Babad bagay mo hulog. Nilanak na ka. Diba? Para nag-ulan. Para padayon kita. Para panginabuhi. Layo king venue mga 5 hours. Hello guys. Wew. So kuyogi ko karong adlaw kay very busy. We have 2 events for today. So natay Alagang Unilab and Miss Nightingale. Mag-judge to. So come and join me. Let's go sa first event. Let's go to Ibo, Lapu-Lapu para sa tong Alagang Unilab. See you there. Tapos agad ta sa barangay Ibo, covered court. Na ano pa jud ko nasaag pa jud may dili mo ako na pin. Ako na kon kay basketball court, na pa day covered court. Na mali ta og pin pero butan kay si Kuya driver sa Maxim. So mao na, depende gyud na sa driver. So preparing pa. Alas 2 ang event as a host. So, pahaway sa takig. Sakit kaya ko lubot. So, muna. See you here. Hello guys! In a few minutes, magsugod na ang atong first event. Diba? Gwapara? Are you ready, Barangay Ibo? Nata ato ka si Maria Ariadna. Maria Ariadna!
event atong ipadayon ng atong bingo. So man atong first event mo rin sa atong second event sa oras sa isang full time ang 5 na kami. So humanta sa Ibo Lapu-Lapu padung napunta sa Perpetual Succor para mag-judge sa ilahang pageant. So padung napunta dito bahala ga ulan para padayon kita para panginabuhi laban. Loy, naabot na gyud ko diri. Naabot na jud ko. Salamat. Kanya, George. Nice lagi. Kami yung tintahan. Ikalayo ba sa atong holding nakakaldok sa diri. Sana Oh, gani. So, aniyan na ta sa ito ang last event for tonight, which is the Miss Nightingale. There is a Perpetual. Nakaya raman di ay. So, waiting na ta. Standby na ta, guys. So, outfit check. Nakita ko. Matag Mayora. Maklaro akong pearls. Makita tong pearls. Sige. Sana cool. Ay, show lost. Uy! Ano tayo? Maon ko balik. Balik na lang si Kuya. Tinawan mo ka siya. Balik na lang daw siya. Pwede naman lakwan, uy. Taga-ulan na gid ay. Hindi na siya taligsik, ulan na gid. Wow, sana all. So, ano na siya. Lalay show. The service is here. Thank you so much. Ginisulod ko. Salamat kay mama. Ayan. Thank you kay ma'am. Alin na? Ari ka ni ma'am. Ngayon. Sir, ako putan rin. Grabe, layo kayong event. Layo, tigas bukid. Layo king venue, mga 5 hours. So mo nang gikuha kita diri sa ano no holding area. Ni atong venue. Matulog kita mga pila ka oras ani. Yes. Musuod pa ni barge yan no? Musuod pa ni siya barge. So grabe siya kayo. Agoy! Mag-immigration pa, oh my gosh. Nakuhaan pa mig blood sample. Sana ko. Luy, lakaw kay ko. Tungak kay ko. Uy, tungak kay ko, day. Ari ko likod. Lagi.
he serenades our 7 lovely candidates. Please put your hands together for the incredible, gifted Mr. Vasily Luwalhati.
a day. So, mo na siya. Bites. Thank you kayo. Salamat. Thank you kay ma'am. Oh, welcome. Diba? At least. I'm home. So moto ako ang day. So kung ganahan pa mo mga laing videos with DJ Inday Garutay, comment lang. Hangak. Comment down below. So again, don't forget to like, subscribe to my YouTube channel and follow me sa akong mga social media accounts. Again, this is DJ Inday Garutay. Gihinay na lang akong tingogin ng atog ng nasa taas. So again, thank you so much for this wonderful day. Nilagay ako makeup. Thank you so much yourself sa akong makeup. So again, thank you so much. And God bless you. Awe.